Matinong kayo. Suwaye. What's up mga kap? Wow! For today's video, kay birthday man sa atong ikaduhang aman, atong siya surprise. Surprise! Yes! Surprise, Ron. Ato sang lutuan og lami nga sudan. Saan man di ay? Surprise ko. Napaka-pre na ito, Ler. Ayaw ba? Ganong imo magpakaon ang kumuta sa iya? Ayaw ka mo siya. Grabe, bukan nakapatay. Oh mga kaon! Diyan sa amo kay magluto sa amin. Goodbye tomorrow morning! Oh, nagirihan, no? Bugo kayo. Bugo kay Rihan. Meron bugo kay Rihan. Paglakaw na ito, kaya para ma-straight ang mundaan ba? Tago. Hoy. Ikaw ba? Rihan na ka dito, balik mo juga. Gano man, Ikaw ba kayo? Kuyog ba kayo yung pagbibit ng bulan? Gigi. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Let's go! Isa ba? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Bli. Birthday to you! Happy birthday to you! Ano naman mga ta? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Tubang diri. May Pasko! Sino mo pagani? Nagara yata dito ka ba pa? Oh. Salamat kayo sa akong mga malta ko. Napay gid ang dota gid yung buhat nga. Abot yung grasya nga. Ano ba naman eh? Ay! Oh, apay beer. Sa Manila. happy birthday, asang baso! Matinong kayo. Suwaye. Salamat kayo, Gon. Gawin daw. Salamat kayo. No, yata yun. No. Happy birthday. Happy birthday sa among ikaduhang amahan. Si Papa Giwom! Ay, kaduha na mga mahal, si Papa Giwom. Mana? Salamat kay Ken. Ay, Bebe, Marjon, Junji, si akong amigo nga Huy, guwapo. nag-usap ka diya. Sabi nangungkap, uy. Na birthday ka. Oh mga gaon, listas haksos lang kaya dali. Haksos? Asus. Haksos dali. Sangita na Kida, nabalik na rin si Kida sa tuwa. Oh mga gaon, eating na. So, bilang ko ano, Asus. Tara. Wala rin ka. Ako lang kalaikat na. Tato ko na dong. Tambula. Si Ya. Ano ito, parat man? Asus ko. Kakaliw ko ng plato pa. Si Papa masuway sa Asus. Para duha ta ba? Predatan. Hapa? Predatan. Ayaw. Ayaw na bisa di na kakayag kuan. Ayaw. Ayaw lagi pa. Hangay na. Yo. Hangay ka na ha. Ay, bensa yun. Nah. Kanao ha? Atong Del Monte ka spicy ra. Del Monte.
Pre, pre. Sa birthday boy. Di na galit na kayo. Re, re. Tama pre. Keberatan. Jangan. Liu, tinggal dong. Marjo no, oh. Ligo lagi no. Oh, kidan. Hang. Lasa, jaga. Ingin sa meningangin ka pre. Ra. Agro Marjon, kilaw-kilaw ra Marjon. Oh. Oh. Kira nagligo ang ng Marjon na suso. Oh. Ala grabe ka. Marjon, kilaw-kilaw ra Marjon. Kapay na patilya ha, pero Matira grabe. No, jangan ada. Wow niya. Berdila. Saya dulu kan nyanyi ka pre. wala. Ayo, mana.